Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis, ang halan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad kini nausab si Father Jesse Langgam. Maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw nga Huwebes karon sa ikatulong nga semana sa Adbiento, Disyembre 17, 2020. Ako pa nga pagtimbaya ngadto sa mga nagtan-aw karon sa channel sa telebisyon o naminaw sa channel sa radyo, sa DXDD matag adlaw nga pamalandong nga gihatod kanunay no sa namo duha ni Arsobispo Martin. Mayong adlaw ug mayong buntag kanyang tanan diha kanunay nga nagsunod sa atong programa. Ngadto pod sa mga nag-follow sa Facebook ug nag-subscribe sa atong YouTube channel, mayong adlaw ug mayong buntag kanyang tanan. God bless you. Sa kanunay akong pasalamat kinasing-kasing kaninyong tanan sa inyong pagsuporta kanunay ni atong programa. Sa kanunay pod ako naghangyo kaninyo sa pag-share no sa ato ang pamalandong aron daghan pa gyud ang makapaminaw makabati sa mga pulong sa Dios nga atong isangyaw adlaw-adlaw. Ako usab nga greetings no sa tanan nga mga naa sa mga opisina karong adlaw nga diha sa DepEd no, diha sa BIR, sa LTO, sa PNP no station, sa Bureau of Fire Protection pod no, sa mga traffic enforcers sa LGU, sa atong opisina, sa atong mayor, sa atong yang mga kauban pod no, ug sa tanan nga naminaw karong adlaw sa atong Sibya no sa pamalandong sa matag adlaw. Maayong adlaw ug God bless you ninyong tanan. Ako pod nga condolences pod no ngadto kang Vice Mayor Bebe Neri ug sa iyang tibok banay no tungod sa kamatayon sa ilahang inahan. Naa sila sa Gamelinda karon naghaya no sa ilahang sa lawas no sa ilahang pinangga nga inahan. Condolences ninyo diha Ma'am Baby. O greetings nako sa mga choir members no sa parokya ni Santa Teresita nga nagpa-shout out in town tungod kay naminaw lagi kuno sila sa among tulumanon ni Bishop no nga pamalandong sa matag adlaw no. Ato sa First Mass Choir no pinanguluhan ni Ate Vivian, sa Second Mass Choir pinanguluhan ni Ma'am Lenny, ug sa Third Mass Choir no uban nila diha ni Ate Alma, Ate Loreline, Ate Emily, nila ni Christine, ni Bambam, ni Aljun, ang among organista, ni Iday, ni Daday, ni Sari, ni Joanna, ni Emily, ni Kulbador, ni Maricon, ni Tires, ug sa tanan nga membro no sa mga choir diha sa parokya ni Santa Teresita. Maayong buntag ug good morning, God bless you niyo diha tanan sa kanunay. Salamat sa inyong paghalad sa inyong mga talento aron muawit sa liturhikanon nga mga kasaulugan sa atong simbahan. Mga igsuon, ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw, kutluon nato gikan sa ebanghelyo ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David, nga kaliwat usab ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sarah, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom mao'y amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan, si Boaz mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si Hari David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam. Si Roboam mao'y amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao'y amahan ni Joram. Si Joram amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Jotam. Si Jotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eliasar. Si Eliasar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao ang amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose.
Ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David. Ug napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa paggabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa paggabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Dunay usa ka panultihon si Vance Havner, usa ka manunulat og preacher, nagkanayon siya, matod pa niya, God uses broken things. It takes a broken soil to produce a crop, broken clouds to give rain, broken bread to give bread, a broken grain to give bread, and broken bread to give strength. Nindot no, pamalandungan ang iyang gisulti. Mga igsuon ko ni Kristo, ako ning gihimo nga introduction karong adlaw tungod kay karong adlaw, Huwebes, ikaduha na no, nga adlaw no, sa ato ang simbang gabi. Ikatulo na sa atong simbang gabi, sugod man 15, 16, 17. O sa ikaduhang adlaw sa atong misa de Gallo. Ug ang ebanghelyo karong adlaw mga igsuon nagsaysay nato, nagsulti nato mahitungod sa gitawag sa Latin og Biblos Genesios. Kung sa ato pa ang libro sa kasaysayan, sa generation, sa genealogy of Jesus, sa iyahang kagikan. Matod pa dunay 42 ka mga generations gikan kang Abraham ngadto kang Kristo, ang Mesiyas. Ug makita nato dinhi nga si Jesus, ang Mesiyas, tungod kay tingala pud tanganong gibasa gid karong adlaw ang ebanghelyo gahisgot mag mga ngalan ug kita kaila bitaw pipila ra tingali. Kini nga mga kamatuoran mga igsuon nagpakita nato nga si Jesus ang Mesiyas gisaad na diha sa karaang testamento, nahimong tawo ug misulod sa kasaysayan sa kalibutan, sa tanan, sa kabuhatan pinaagi sa tawhanon nga kanang genealogy no, sa tawhanon nga laray no sa pagkinabuhi. Murabag sa pinulungan ba sa in English, a network of human generations, human families. Kini nagpasabot nga kung tinuod na tao ang Ginoo, wala lang siya makabaton og mama, inahan. Nakabaton pod siya at the same time og mga apuhan, mga igagaw, mga uyuan, mga iyaan. Kini aman sa kasaysayan nga atong nadungog karon. Ug gikan sa ebanghelyo mismo mga igsuon, atong masabtan nga ang Emmanuel nga mipuyo uban nato, nahimong kabahin sa usa ka pamilya, nasama po sa atong pamilya, fairly dysfunctional, sagol ang buutan ug ang dili pud buutan, ang mga santuson ug dili pud kayo santuson, ang mga mahimayaon ug ang dili pud kayo glorious nga mga pamilya. Ug alang nato sa mensahe ani mga igsuon. Maayong balita ni ngano mga igsuon, ngano man. Tuguti ko og paghisgot og pipila ka mga tawo nga gisaysay karon sa ebanghelyo nga para nako makatabang sa atong pagpamalandong ngano nga miingon ko nga maayong balita ni nga ang Dios misud sa kasaysayan sa tawhanon nga pagkinabuhi. Kana nga grasya nganong maayong balita siya. Una nga gihisgutan akong balikon paghisgot sa nga gihisgutan sa ebanghelyo si Jacob, usa ka patriarka. Ug matod pa siya usa ka bayani sa Israel no. Tungod kay patriarka man siya. Gawas pa ni ana nga patriarka siya og bayani sa Israel si Jacob. Si Jacob siya katong ginaingon sa balaan nga kasulatan nga nakigbugno sa Dios atong naa na makita sa Henesis kapitulo 32 kung makalugar mo og basa na diha pangitaan ninyo ang tibuok nga nahitabo no sa kinabuhi ni Jacob dihang nakigbugno siya sa Dios sulod sa tibuok usa ka gabi tibuok gabi and he was permanently kanang wounded in the process. Doon na siya samad sa process tungod kay nakigbugno siya. Sabay pasabot ani mga igsuon. Sure ko nga sa atong katilingban mga igsuon, dunay mga tawo nga sama ni Jacob. Kinsa man ni sila? Katubang nakigbugno sa Dios murag si Jacob. Katubang mga tawo nga hangtod karon nagpangutan gihapon, hangtod karon nagduha-duha, hangtod karon nagduda, naglibog. Mao na silang mga tawhana sama ni Jacob. And there's nothing wrong with that. Ngano man si Jacob gani nakigbugno sa Dios.
Ug I tell you, kung ikaw usa niining mga tawhana, ang Dios nahimong kadugo ni Jacob na sama nimo ug nasinati. Ikaduha, si Ruth. Hinumdumi nga si Ruth dili ni siya Israelita. Usa ni siya ka Moabite woman nga naminyo og usa ka Israelita. Ug pagkamatay sa iyang bana, imbis nga pwede siyang muuli sa ilaha tungod kay di man siya in the first place dili man siya Israelita, Moabite man siya. Pero nagpabilin siya sa kiliran sa iyang ugangan nga babayi. Ug kay mipauli man iyang ugangan nga babayi ngadto sa Bethlehem, mikuyog pud siya. And eventually si Ruth kay Yuda man siya, naminyo siya ngadto kang Buas. Ug nanganak sila ni Isay, ni Jesse no sa lain nga term. Nga mao'y nahimong amahan ni Hari David. Sure ko nga naay daghan nato no nga pareha pod og kinabuhi ni Ruth. Unsa man? Si Ruth siya tong pareha sa atong katilingban bangano ni bati bitaw nga layo sila sa katilingban, layo sa grupo. Daghan tingaling rason nga nung nalayo. Tungod sa pagbati, tungod sa sala, ug tungod pa sa uban nga mga butang. Katubang mubati nga murag wa sila labot sa grupo, sa crowd, katong tuwa sa kilid sa kasuukan in town, layo. Di ba ka katong mga wala mo duol na to tungod kay gihukman sa ubang mga tao. Sultihan ta mo. Bisan kon dili si apil sa iyang hunahuna, si Ruth gipili nga mahimong kaliwat ni Jesus ang Mesiyas. Ug karon kun do na man gani kay pagbati nga sama ni Ruth, I tell you, maayong balita kay ang Dios dili ra para sa mga duol kayo niya. Ang Dios para sa tanan. Bisan ni adtong naghunahuna nga layo sila sa Ginoo. Layo sila sa grupo. Ikatulo mga igsuon, si David, ang apo ni Ruth. O si Ruth nanganak man ni asawa ni Buas, nanganak sila. Ya, nahimo silang apuhan ni David, ang banggiitan nga hari. Ug para nako no, murag ikalalis pod no nga si David mao ang pusa sa pinakabanggiitan nga tawo sa karaan nga testamento. Ngano man sa gatong gibantog nga the giant slayer, David the giant slayer tungod kay dihang gipatay niya o gibuntog si Goliath. Gawas pa ni ana, si David pod to ang hari nga mihiusa sa tibuok Israel ug mihimo sa Israel sa nasod sa Israel nga usa ka gamhanang nasod. Gawas pa ni ana, si David maampuon ug maluluyon kay nga tawo. Ug siya po itong nagmugna sa mga salmo. Ug lastly, si David, usa ka banggiitan nga manggugubat. Pero taliwala sa tanan. Di ba si David, dili na ito ikalimod? Murderer o adulterer. Asa na ito mabasa dapita na? Noong nasa sa basahon ni Samuel, Kapitulo 11 o 12. So may nahitabo dito, kamo na ang mag-igo, no? Kabalo kung kasayod mo sa istorya may tungo sa kinabuhi ni David. Ug sure ko, nga daghan nato ang susama o kasinatian ni David. Unsa man? Tingali, sama niya, kamahanan ta, successful, or doon na impluensya tungod sa atong gahom, apan doon na tagitaguan nga dakong sala. O di ba ka, nagamit nimo ang imong gahom, aron hadlukon o pahilumon ang usa ka tawo na nasuyaan nimo. O di ba ka, mas worse pa sa gihimo ni David. But then I tell you, despite sa kasaypanan nga gibuhat ni David, ang Dios nga nagpakatawo, mipili kaniya nga mahimong iyang kadugo. Ikaupat, si Rahab. Diha sa basahon ni Josue, Kapitulo 2 ug 6, si Rahab gihisgutan nga usa ka prostitute nga nagpuyo og nagtrabaho sulod sa Jericho. Og sa panahon nga gusto nang i-claim sa mga Israelita ang nasod, ang syudad sa Jericho, dihang ipadala si Josue og mga espiya ngadto sa syudad, si Rahab to ang mitago sa mga espiya. Mauto nga pagkabuntog sa Jericho, wala apila og patay ang pamilya ni Rahab tungod kay nitabang man siya sa mga Israelita. Sure ko, dunay pipila nato dinhi nga susamag kasinatian ni Rahab. Dili prostitute tingali, pero daw murabag nalumos og natabunan sa daghan kaayong mga sala. Pero ang Mesiyas, mipili kang Rahab nga mahimong iyang kadugo, taliwala sa iyang pagkamakasasala. Doon na pa'y daghan, no? Si San Mateo, nagisgot pa og pipila ka mga ngalan nga kaliwat ni Jesus. Doon ay Abiud, Sadok, Asor, tulo, no? Kang mga ngalan. Kinsa man sila, walay nakabalo. Bisan mga batid sa Biblia, wala kabalo, kinsa sila. Pero ang
ang matod pa nila no, gi-assume nga kini mga tawhana dunay gihimo nga nindot sa history sa kasaysayan, sa kaluwasan, pero wala lang ma-record sa Biblia. Pero sure ko sama ning mga tawhana nga murag nothing no. Pareha ni Abyo, ni Sadok ug ni Azor daw susama ba og mga tawo nga nalimtan, naidaghan nga gibuhat nga maayo pero wala wala gid madungog, wala mo sikat, mga nobodies sa katilingban, pero ang Mesiyas mipili nining mga nobodies aron iyang kaliwat. Mga igsoon, mao ni ang mensahe sa Pasko. Ang Dios bisulod sa atong kasinatian nga tawhanon, sa atong dysfunctional family, sa atong sagol mixture of bad and good, the saintly and the sinful, the glorious and the not glorious family nga we have. Misulod ang Ginoo din ha. Ug hangtod karon sultihan ko kamo. Ang Dios mao gihapon ni ang gustong buhaton nganhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Bisan kung usahay hunahuna nato, di ta angayan tungod kay ang ato ang pamilya mo ni atong lolo, murag si David, atong lula, murag si Rahab, atong uyuan murag si Ruth, iyaan murag si Ruth, atong uyuan murag si sa pang mga tawo nga naapil sa kasaysayan sa kinabuhi ni Jesus. Pero balikon ako, ang Dios andam nga mopakatawo usab ni anang maong dignidad nga naata isip mga tao. Mao ni ang hagit mga igsuon. Dili unta ta ma-discourage, dili unta ta mawat sa paglaom. Kay ang Dios ipili ni adtong mga broken aron iyang ayuhon o gamiton alang sa iyang kahimayaan. Kung nang hinaot ko mga igsoon, kita nga mga broken, dili perfecto, half finished mga tao, andam unta nga muhalad sa atong kaugalingon aron gamiton po sa Ginoo. Aron iyang ayumon ang atong mga na broken nga mga genealogy sama sa iyang gibuhat sa kasaysayan, sa kaluwasan, sa tibuok katawhan nga nagsunod kaniya. Igsuon ang maayong balita nga mao ang pulong ni Jesus angay gayud nga pamalandungan, pamation o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kakahoy nga gitanom, daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayud malaya. Timpo sa tingbo nga mamunga siyag maayong mga bunga. Igsuon ug manausab uban sa pangaman sa atong mahal nga inahan Santa Maria ang gitawag sa mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta ang Dios magpanalangin kanimo kanunay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.